Tagunas to may skutanan karong butaga mga higala. Dulan sa 200 sa ka mga cellphones ang nabawi sa kapulisan. Gikan sa gituoang bagsakanan sa kinawat nga mga cellphones sa may Dan Leon Kilat sa may Barangay Pahina Sentral. Straight to the point. Na ay mga babaratong cellphone diha kay mga kinawat ladi ay. Nanlan pa may galag bagsakanat. Ang mga kinawat nga cellphones adto baligya na kana pong tigpalit og cellphones may nang apilon og kiha. Kay supak manas balaod na mamalit ka mahigalag mga kinawat nga butang. Straight to the point. Kay way mamalit ano ang kinawat nga butang, di na po na ma-encourage og pangawat na mga kawatan. O karon, sa ilang pagpangawat na trace man mga higala, kanago mga iPhones ug imong kawaton, kanang mga uban pa nga mga Androids nga mga cellphones mga higala, nanay mga apps din ha nga malagmit matrace ang nangawat. Straight to the point. Matrace asa nalapit kanang moong cellphone. So karon na trace may gala dira David sa may Leon Kilat mo na nakuha mga sukin tigpaminaw. Straight to the point.